Si San Roque usa ka French niya lay person sama ninyo. Anak siya og dato apan ang iyahang bahandi samtang padulong siya sa pilgrimage sa Roma sa iyahang paglakaw padung didto nakaagi siya og kamatay kanang Black Death. Kinitong panahon na grabe ang kamatay dito sa Europa. Ug unya ang iyang gihimo ang iyahang bahandi nga iyang bitbit iyang balon iyang gigamit sa pag-atiman sa mga kabus unya pag-atiman sa mga masakiton hangtod nga natakdan siya sa sakit. Aron dili siya makahasol, nitago siya sa usa ka gamay nga lasang, gitawag na to wilderness, mini forest. Dahil dito nagimuhimo siya balong-balong aron dito siya magpuyo para di siya makatakot, di siya makahasol. Apan adunay usa ka iro sa mga ngahoy nga nakaplagan si San Roque ug unya magdala og pagkaon pan ngadto kaniya ang maong iro. Hangtod nga naengganyo ang tag-iya sa maong iro ug iyang gisundan ang iyang iro ug nakaplagan si San Roque ug iyang giatiman ug naulian. Unya padayon si San Roque sa iyahang pag-atiman sa mga kabus, pagtabang sa mga masakiton. Hangtod nga sa iyang pag-uli sa ilahang lugar, imbis siya mohimuong gobernador, sumala sa plano siyang amahan, pero nawa man siya. So ang iyahan ng angkol, ang gobernador, wala siya mailihog nga itong panahon sa gubat, nalaan siya nga usa ka espiya o gipapriso siya. Hangtod namatay. Unya si San Roque, mo'y patron sa malipayon nga kamatayon. Happy death. Mga kung gusto mo mamatay nga malipayon, kinahanglan magpapriso mo dahil dito mo mamatay. Nganong patron man siya sa malipayon nga kamatayon? Tungod kay dito sa prisuhan, imbis nga magbagulbol siya, iya kining gidawat nga mahinangpon nga mao'y premyo sa iyahang pag-alagad, pagmisyon. Kay para niya ang mag-antos para ni Kristo usa kini dako nga panalangin, blessing. Kay makahatag man siya og makahalad man siya og sakripisyo ngadto sa Ginoo diha sa iyang pag-antos. Mao nga malipayon siya dito sa prisuhan. Unya sa dayon niyang kamatay matud pa sa kaning saysay sa iyahang kinabuhi, nag-awit ang mga anghel. Maoy mura siya giduyan, gikantaan siya sa mga anghel, hangtod nga siya namatay, o gidala ngadto sa langit ang iyang kalag. Malipayon ang iyang kamatayon, kay namatay siya nga nag-ampo, o gikantahan sa mga anghel. Mo nang patron of happy death, si San Roque. Pero nailapod siya diha sa pagka-milagroso o pagka-mananambal. Karon mga igsoon, din sa Ebanghelyo nagisgot ning mga bata nga moduol kang Hesus. Ang tao di ay nga anda mag-antos mo sakripisyo aron pagdani og mga kalag, pag-alagad sa mga kabus o mga masakiton. Kini di ay pinangga sa Ginoo. Dili niya pasagdan. Ang tao di ay nga anda mo dawat og mga pag-antos, sakripisyo siyang kinabuhi nga walay pagbagulbol, kundi himuon niya nga halad sakripisyo ngadto sa Ginoo. Kan dili pasagdan sa takna sa kamatayon, padalhan sa Ginoo mga anghel aron maoy musugat niya. Karon mga igsoon nga nagkadungog kita sa kinabuhi ni San Roque, kumusta man pod ang inyong kinabuhi? Ini kamatay ninyo, sugaton baka kamo sa mga anghel sa Dios o sa mga hinanib ni Satanas. Amen.